Ginoo manaa kaninyo pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa kasiyamag siyang nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka Kristo. Naghisgot si Jesus og gagmayng bata, pero ang iyang giatubang mga dagkong tao. So sa may pasabot ani, duha day kabining ang bata para sa Ginoo, na ay bata tungod sa iyang edad o sa iyang lawas, kanang gagmayng bata na di pa nato pasudlon ron tayo sa simbahan. Nga naa say bata nga dako nag-edad, dako naglawas, pero ang iyang espirituhanong kinabuhi murag bata, di pa kamaong mulakaw, ignorante sa mga basic nga mga butang, tingali dili kapugong sa pagpangihi, di ba kanang bata di na kapugong mangihi ang nagdritso mo na way control ba sa iyang kaugalingon, labi na gyud niining gitawag natog sala. Naay mga tiguang na kaayo, apil na ning nagwalid nga di gyud kapugong makasaha gidayon. Kamo unsa man mo, hingkod o bata pa sa inyong moral life? Hingkod o bata pa? Makapugong mo sa pagpamalikas, ayo makapugong mo sa kasuko. Kana bang tamparuson ka, di ka masuko, kapugong ka. Kanang kalagot, kung ang imong bana masakpan imong nangabit o ang imong asawa nangabit, kapugong ka. Sogod na. O padanglitan o gilad-ilaron ka, masakpan imong giilad ka, kapugong ka sa imong kasuko. Kapugong ka ng mga kalaway, labi nagkita ka diha cellphone na ang mga lain kitanaw. Kita ka diha nga muaging hapit way gisulob, kapugong ang mga laki. Sampari. Mga makapugong ka ng pagpanglibak, labi na ron inigawas ng simbahan, hadlon day ka na imong tupad. Sikuan ba? Kapugong mo libak. Dagan kayo na itong di kapugong mo, pasabot mura kag bata, ang hara malibang, ang hara mangihi sa asa dapita siya, munang ato yung taong butangag dayakir. Nga unsa may pasabot ni Kristo, nga di ko gusto nga dunay usa ning gagmayng bata nga mawala.
kinahanglan atong tudluan ang tanang tao unsaon pagsunod sa Ginoo. Ang atong misyon mao ang pagtudlo, kay kining pagtudlo mao ni ang pagpangita sa nawala. Kana bang nawala na karnero? Ang pagtudlo. Muna si San Ambrosio, usa ka magtutudlo, natudluan niya ang daghang tao, naapil si Agustin na 32 anyos na tingali to atong idara. Nakabati si Agustin nga bata pa day kay siya sa pagtuo, na minaw siya ni Ambrosio, St. Ambrose, na obispo atong panahona, hangtod gibunyagan siya, gitudluan siya, nahimo sang pari si Agustin, o nahimo sang lig-on sa pagtuo. Nahingkod ba? Tungod sa pagtudlo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ingon isinggit. Unsa may isinggit? Tudloi ang mga tao nga murara mo og sagbot, murara mo og bulak, mawa mo. Di ba? Kung huy po na kuno ta sa hangin sa Ginoo, mawa rata. Sa tuo man na. Ay siguro karon taod-taod wa na mo. Patak siguro na. Mapil mo ato pare atong na hitabo sa may talisay nga gidaro sa kaninian na highball nga dump truck. Buhi pa din. Iglusot ninyo ron diha na dump truck na nagdaog anupog ma-highball nga gapalit kag isda diyan ang kilid adto gyud mo darok nimo. Wa pay siguro ang isda masud pa sa imong baba. Pero patay na ka. Kaya na amasad maninda diya sa kilid karsada. Nga likuan pa yun. Ngay madaro diha. Aho, pinagkamatay. Nga, buhi pa dagan. Ang pari ron, ator ba Cruz Cathedral? Mo kuan, natambong sa ordinasyon. Unyag mahaybol na nga ang inuba. O naabay mahaybol diha nga sakyanan. Igagi na mo dapit may talamban. Nga daruho ng inuba, ang mapiit, ang pari yun. Na makaikyas ang rival na upaw. Makabuot ay ko anak. Mura lagi ta og sagbot, mura lagi ta bulak. Nanindot kay tanawon diri, pero ini kataod-taoran mga hug, mga larag. Mao na kuno ipasangyaw. Mao na ayaw mo pagpalabi og kadaw, ayaw mo pagpalabi og pagpakasala aning kalibutan na kay ang pulong kuno sa Ginoo mulungtad og dili mamatay pasabot. Hukman ta base sa pulong sa Ginoo. Ang muhukom nato ang pulong sa Ginoo kay di siya mamatay. Kinsa man ang pulong sa Ginoo? Mao si Jesus. Dikta niya pasayloon kung patay na ta. Pero karong buhi pa ta, tagaan ta niya pasaylo aron makabalik ta. Muna isang yaw na mintras buhi pa ta, maghinulsol na ta nito mga sala. Di ba? Ayaw na mo pag-practice ang mga gitudlo sa kalibutan, nasukwahi sa gitudlo ni Kristo, sama pananglitan ni Kristo. Kanang inyong kwarta, ihatag na ngadto sa mga kabos. Ayaw na pagsigig tigom anang kwarta din sa kalibutan, nakutkuton lang sa anay o kawaton lang sa mga kawatan. Pagtigom mong bahandi dito sa langit, pinaagi sa pagpaambit sa inyong mga grasya dinis kalibutan. O kining tanan na ning ambit aning atong mga projects dinis atong simbahan, tuan na ni sila bahandi ros langit. Labi na gyud ni namalit ron sa atong slots para sa DOPS SBF na once and for all projects. Naghandaghan na biya sa sila ni palit. No, as of yesterday, niabot na gyud og 3,013 ang atong halin. No, nakatungtong na 3,000. Praise the Lord. No, nanay mga 3,000 katao, more or less, nga doon na treasures in heaven. Gusto pa mong muambit? Naapay 56,987 kaslat. O karon December magtigong ta gracias langit, palit lang ko sa kaslat. Na para ba tayo gamayng problema
kita may mo shoulder sa kanatong katulitang 110,000 na gastuhonon ron sa ordinasyon ni Seminarian Charles nga nagsikan collection man sa atong Domingo. Ang ato lagi taong nasarap ni abot ra og 54,161 and 25. Kuwangan pag mga 56,000 more or less aron makumpleto ang 110. O ganahan pa mong mudugang. Doon na pa mo'y chance hangtod ugma. Kaya pwede man itong utangan ito natong kitirel, ugma na lang nato bayaran. Dilitaw, makuha ta sa atong kwartas parokya, atong itapar ani. Nga kanang inyong i-donate, huwag na pa'y gusto diyang mo donate para ni Brad Charles, atong i-hulip sa atong ikuha sa atong kwarta karon. Atong ning hulipan. Pero huwag na mo donate, kanang kolekta na ito nga ni sa atong parokya, atong itapar ani. At least, nakatampo ang hiyog kolekta. So, ingon ani ang atong paghinatagay. Nga naman, tungod kay gusto ta na makatigom o bahandi sa langit, kay mapapasa ta diri anytime. Si Nanay Nini Tansan, ni abot siya og 101 years sa iyang kinabuhi. Pagkakuan man ito, 96, 97, 98, o 99 years old siya, ako gi iyang requeston na mumisas iyang birthday. Pero pagka 100 years old, o pagka 101, murag lain na iyang request. Di natin ko kaabot sa iyang level, o ako ba kayo nabisig maayo. Nga mauna nga kanaganing karon ni kuana siya. Sa dayo na niyang opera, kaya operahan na siya diri sa iyang internal intestine man siguro to. Kanya ako siyang gitawag ko ni Sir Alex Tansan, iyang anak, o ni Sir Dodong Tansan, Santiago Tansan Jr. mapahilugan. Abtik pa kayo ba? Hilugan tika, nay. Oo, sige, hilog ito. Na kung sa man, blessing o hilog? Hilog. Nagibutangan man siya diri o kanang kaukaw. Iya gida yung gipukas. Sige, hilog na. Sige, hilog. Kaya Diyos nun magani siya. Kusog ay mang-donate ba sila ga-donate anang Tansan Hall diha sa SPFY aron magamit sa mga kuan. Murag iyaan ang pod ni siya ni Bishop Jando. Mapuslanon kayo ang iyang kinabuhi. Wa man sa sila pasagli ni Asinso man sad, kwartahan man sa kaisla dinis kalibutan, pero mang-donate pod sila. O gani dinis atong simbahan, di lang kumusultig hain ang ilang na donate, basta niya sila daghang na donate dinhi. Hastas akong kinabuhi pagkapari, dito nasa na sila treasures in heaven. So ang pasabot ani ba, kung magsigil itaghatag dinis kalibutan, dili sa di ita himuong kabos sa Ginoo dinis kalibutan, mahimo sa tang posible sang mahimo tang dato. Nya dato sa dito pagkanindot anak kaysa dato kadiri nya pobre kay kadito. Kay di jud ka manghatag sa imong kadato, magsige pa jud kag pangilog anang naang dili imo. Hasta pakarsada imong ilogon, himuon imong parkingan, himuon imong tindahan. Dako na jud kay ganag negative dito sa langit. Di ba? Amay mo, kamo din yun, mabuutan na mo kayo. No. Mabuutan, no? Ay siguro. Karon daghan kay gabi nungulay. Daghan kayo na nag-away tungod sa kwarta, tungod sa utang. Daghan kay mga mangingilad na naman tayo daghang kwarta, mangilad pagyud, mangilad pagyud. No? Muna nga, wala gina dito. Muna si Saint Ambrose ni invest po sa iyang kadato. Dato man siya wisdom, dato sa siya og bahandi. Ang iyang gialagaran siyang bahandi, ang mga kabus. Ang iya sang gipaambitan sa iyang wisdom, mao ang mga tao nga naapas kangit-ngit sa sala na apil si San Agustin. Muna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Mo kadungdong ang Ginoo atong Dios
moabot nga gamhanan. Yes, gamhanan kay siya, kahibaw siya tungod siyang gahom sa tanan natong binuhatan. Kahibaw po siya sa atong kasing-kasing o kinsay atong gihigugma, ang mga butang bas kalibutan o ang butang ba dito sa langit. Kahibaw po siya o kinsay atong gihigugma dinis kalibutan ng mga tao. Ang mga tao bang gihigugma sa Ginoo kadtong mga nawala, kadtong mga makasasala, o ang atong gihigugma kana bang mga tao nga magsigig hatag nato og pabor. Karon ra ba panahon eleksyon, usog itang muhatag sa atong pagbutar ngadto sa mga taong nihatag nato og pabor. Pero di na lang ta mamalandong kining tawhana nihatag bag pabor sa atong nasod. Basig nihatag lag pabor sa pipila nga makapadaog niya ang nasod gisupsupan og maayo hangtod na karon nagailaid na tas kalisod purti ng dakuan natong utang na maguba pagyud ang atong mga kalikupan. Ana, ato kaning pamalandungan, di ba? Nga muna mag-ampo tas Ginoo nang iyang gahom motudlo nato unsay aming buhaton. Gahapon bitaw na agi wisdom ang Ginoo nga gipakita nato dito nga ko sa Asturias. Nagmisa ko dito sa Santa Lucia sa parokya sa akong classmate si Father Chris Amoris. Alas 4 ang misa niya, kaon-kaon paggamay paghumas misa, pag uli na namo des Astro ang agi misa Asturias nito. Nako palitag ka ng bingka sa Asturias. Mo to sige ning pangita. Kusog-kusog dagang idgal ang resulta na agi ni sa mga naninda o kuan saylo namin ko lugar sa. So gipabalik na ko sa Dani dito sa kay Kuyog Mas Dani, pulis la drive idgal. Nako balikan na to dan palit og tumbing ka din lugar Mas Dani. Sus diha may nanabok mga bata, mga 5 kabuok. Nanabok ba? Kukod ko, kundok ito sa kiyanan ako. Unsa may inyo? Ano siya? Naigon ni. Nako nga, o usa kabuk laki o 4 kabuk babae. Nako sige, kanta. Kanta dayon sila. Pasko ay kay saya. Mga nana ba? Mga kanang moderno na CD. Nako kamao mo kasadya ni. Unsa man na? Nako, kasadya ba? Nintak na. Di kamao. Nako, jingle bell. Ano siya? Kanta ni gamay, kanta sa sila jingle bells kadiyo, wa kahuman. Akong gipangtagaan og tag 50 pesos kada usa. Sus layat-layat sa mga bata, purtigyong lipaya. Purtigyong lang lipaya na highway di ana diha. Gikan sa tus atbang. Sus amusan na katauban wa nalimtan na nilang gamay bata. Nilingkod sa karsada dito, nihilak og maayo kay gatanaw sa iyang mga kauban dito nga nagdaog ng kwarta gasig hawk-hawk sa tag 50 ana-ana sa sugal sige layat-layat yung maya ana so naghilak naman dito ilang gitabok pagtabok nila na may daghang sakyanan na dagan di hapit ang mga sakyanan siya na nilagyan ang kalipay yun dadon sa to nila nga risasba dadon sus wala dadon na ron yay makaligsan sus gidagid ang bata na to tabok pika sila sa liman padil kadang sir kana galing di apay wa mahatagi nako kuan mo na kana galing wa man mo kantang dito ron sa atbang tagaalan na 20 per tiga pong lipaya nako ay sa mong panabok nang pagtan-aw mo sa sakyanan ha kay daghan sakyanan sus nanabok man yun naawahin sa katong gamay ni agak o ginulitan katong magwang hapit yung matapsingis motor ang motor sa hapit sa matumba diha ko ang atong kakulba ba kung naligsan pa itong mga bata na nagamaginikanan sa dito mutuwa ba ka ito magtungit sa dito at ba nanong wa sa gipugni ilang mga anak nanong ditugutan ako dito na nagyayaw isang makaisanan, napundok na sila dito. Nihunong ito ng motor dito sa kilid. Kulba sa tingin itong yung kuha na ito kayo. Wara po siya kayo. Naligsan na. Ngayon dihan ako nagunahon na. Di ay maayong manghatag tagkwarta din his karsada labi nag mga bata. O karon ako na gining usahon din agyod ko muhatag og kwarta dihas karsada. Hazard yun, hazard. Sakto gid ng wisdom
diha sa Cebu City nga dakpon ang manghatag og kwarta diha sa karsada. Nahug og hazard ang mga bata. Nakaana gis Edgar, tang padir ako ga-imagine ko gimok akong dari. Kay silang highway doon na. National highway mga sakyanan pating kusuga, mga motor pating kusuga, mga bata tabok-tabok panon-panon kay nangita lagi daw tong 50. Naku, pasilan ang kalipay nila mahimo niyang kasakit tungod lang atong kwarta. Maurasan na ang kwarta din sa kalibutan. Lipay kay ka nga purti ni mong daghanang kwarta nga giligsa na di ka sa ligid sa sakyanan ni Satanas o gibdahan na di ka ngadto padung sa impierno sa kamatayon nga dayon. Ang imong katawa unya baslan o hilak. Muna ay ginahigugma ang kwarta. Example dito na akong mga bataa. Kwarta playat-layat. Huwag na maghuna-huna o naaba ni peligro mahitabo. Bisa gisinggitan na natong mayo. Ay, sabog-sabog kay dagang sakyanan. Pagbantay mo, wah, maminaw kay kanay kwarta. Lambang kayo. Sus, kuyawa ginaming kwarta, di ba? Kaning pari o dagang kulita. Awa, di ko kay bawo nga ang nag-fix nga ko nga madre gusto dahil mo ambits kulita. Sige, ter, ari dire. Kami rin magtuwa. Sige, ter. Ang tanong kanina to atong sutana o inyong bilog. Pahimus lang kaning kwarta. Daghan kay nahimong bisyoso, daghan kay nahimong adik tungod aning kwarta. Daghan kay nakapangabit tungod aning kwarta. Wa kabantay ba tungod sa kalipay. Daghan kaayo ang nadisgrasya tungod sa kwarta. Inom og maayo, dadayo sa motor. Bangga dayon, patay tungod sa kwarta. Wa patay kwarta, dito mag-inom, dito tug uli sa ila, manglimpyo pa to, mamanday pa to dito. Kay way ikasuhol sa karpintero. Pero daghan magkwarta, idit pang sekretary, abot ito. Hindi sa kumudit, midnight. Gabaan ka, kabuutan ka ba ito? So muna, nga ko lang ba magbantay ka aning kwarta? Kay mura tagbata usahay, way control. Basta nanay kwarta, wak na maghuna-huna, unsaon ni, o unsay mga peligro na hitabo. Mautong gagmayng bata, aktual to. Mga sakribaw, ang ilang kalipay, layat-layat ko, iligiga, tanawa pa niya, tanawa, hagka naman kwarta, isihan na ko, alam, layat-layat. Pero ang lain sang bahin nato na kung ang bata, lipay kay gitagaag 50, layat-layat, ako kaha, no? Magmisa ko tagaan kong 50 pesos, mulayat-layat baka ako sa lipay. Pero himoon ganig 50,000, ano layat-layat sa pari. Mindog na tayo. Mga igsoon, sa atong pagtubag sa tawag sa Dios, uban ni San Ambrosio, mudak musangpit kita sa atong mga panginahanglan ngadto kaniyag ningon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron unta sa pulong sa Dios ug sa kanunay andam sa pagsangyaw niini, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo kanato sa buhatang pampubliko, mga maayong mapaambit sa mga bahandi sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga alang at kung nag-angkos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila o hingpit nga kaayuhan, o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, o gubanghot sa katinuban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga makanaligdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa ating pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot,
obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga mulo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaabi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o laylaing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan anta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga sa katapusang adlaw, banahon unta sa Dios ang atong mga igsuon ug mga kagalaan nga naguna kanato diha sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. O Ginoo, panalangini ug kaluy kami. Ihatag ang among gipangamuyo kanimo diha sa pangaman ni San Ambrosio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.